Yo, Jirak sa pala. Back again with another vlog. Good morning. Nagkuhan mi karon na meron sa dagat kay magkuhan meron. Uy, against the light. Mag coastal clean up mi karon. Kay murag. Asa to ate Pepeton? Asa to Earth, asa to? Earth Day. Dire napod sila dito. Spray oh. Rahap. Ano? Tak mig spray. Hindi hap butang. Oh. Kasi nani sulat kanang gipaanod ba? Bye-bye. Nanay mga isa ka batalyon kapadong gada sa mga kuan sako nga pangsudlan lag kuan mga plastik, botelya ug uban pa may tawag tinabangay mga midri og mga kuan kadaghan kig botelya got nagali sa kilo na oh kana dere kayo makaingon niya na Silpon daw may silpon sayo kayo ay napuno na ganyan mo sako alas 5 pa may dere sayo kayo may dere yung silpon ga-vlog ko ako yung silpon vlog na ko ni bagayo ga-vlog ko tambay katakay na silpon di man ni silpon akong gamit kamera mo good ni good kamera ni para sa suko nga silpon nguha pa maghapon may kuha na nguha pa maghapon kuha plastic naman ito taglay ako ito ni ito man yung ibutang tapukan kay hapit na magkudak naman ha? Magkudak na po din na pastilan yun sige na magiguyod ano yung musako sige lang basta okay raw sa malimpyo lang dagat bites na bate na kayo remis na mo na kay patimbang na mo suburan mo siguro ni 2 kilo siguro ito man yung tapok Amerika panto ka na oh iputan sa gawas kay magpadugminto ta anisa ka oh anisa daw anisa na kay atong banon nga nay atong mga sako ana sa tapok ani dokumento ta ni document daw document oh napoy na ulit ako na so kayo siyang okay ka kahot be kanlaw pa mong gisipon ko sa daw apil sila alas kami sino mo kayo na
Lain mo mitsuray. Mitsuran daw ang sako. Ilang ko apil. Basta wagi taga cellphone no. Mo jud. Ano yung cellphone ni kamera mo gani. Oh. Yap po. Kumara man dito. Oh, yung barangay mura na. Wala na kinakusgan. Karong eleksyon. Eleksyon pa, 200 eleksyon. Ubay na po din nakuha. Man ani. Uli na mi. So i-document man kadali ang kuan. Document kadali ang nakuha nga masagbot. No? So Rado ang kapitan. Ang kapitan. sa bahay, kisa to nangalista. Ug kisa to panista pa. Magdala lang sila og kadang kuan. Dala lang og certificate. So ano pa yung mga gamayang istorya-istorya si Kuano Kapitan. Mana na pamanit. Use the light. Pula kay sun. Mr. Sun. Basta. Angyo nako sa tanan puro na wala gyud mo sulata natutoy. Kaduha gyud taw gibulikan. Lain tay puno mil multa. Dili na 11,000, 31. Kuna nga umpay mo kay ang naka-alarma na kuan. Karikoy siya permi siya sa pulis. Kuna nga ning kamot kita mga kanon multa. Volleyball. Volleyball sa proximity. Ang para po si Purlan na may mo. Yan yun yung mga pan. Dangan na yun. Kay wala ka malikuan. Sabong sa tuga na ang yapon. Sabong na kay di kay sa sabong sa. Kani yung curfew na to. Ang curfew na to. Tamang alas 4. Ngayon karon ang mga kuan ang mga tanod abi ipagay mo sa kami mo dito kanang tubig na tawa kalit sa tanod kanang inyong mana na inyong na inyong matikdan nga mayon og na imong matikdan diri ana kay amo nang adtuon sa tanod pero dili mi ay balog sa katawa mi tubig kami sa syudad ayaw mo kadto ka tuktok nabang tuktok mana bailag katong kanuktok o katong na katong tuktok ka kanang mga nila ayaw mo kanang tuktok kay wala na sakyan lang yun pero salamat po kay ang kanya na kasagaran na mga kawatan una nga kanang pamatyo na wala kay kanang sa katong dito
Tanano na human na may kuan, coastal clean up kap. Hindi na may paabot o sunod vlog na pod. OG Dax signing out. Peace.